Bili lang ko wala. Hindi ka muda, hindi ka muda. Ano mo? Ako yun ito. Dito ako lang. Sabat galing dito kaguro dito taguro. Ito kay para wala sabad na ulo. Di ba? Dako lang yung. Dako lang. Uy, tali. Lock, lock. Mga fans ko po po. Gago, may tournament pa sa gila po boy. Mga patay bako ba? Oo. Saan nakalibang ko? Ah! May pula. Ang minute. May minute na yan. Ang lako. Ha? Buta na sa kili mo. Ah, kay diri na ako pala. Buta na kili pa kili daw. Hindi na. Kung sa ano. Nakabeb. Oh, iyo lang man. Iso na sa beb mo. Pip, pip. Pantaya, Di lang ko eh. Bula, boss. TikTok. Uy. Against the light. Against the light. Kwan, dulong. Dito.
Para makita na lang yung gampang. Ah. Against the light. Select. Dito kita mabalin sa piyak. Apas na tatlo guys. Hmm. Yan. Smart. Fishnet, pwede dati. Ari na, ari. Nan. Isa. Ayan mo kita? Oh, hindi na yan. Ay makad to. Basi wala ko lojab. Jab. Okay na. Okay na.
Sa Tagampang din. Oo, saan kasi? Ah, Nilang. Ito isa ko. Bilang mga ice. Ito kinit.